Halo. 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 Sumura to, dagan salamat sa inyong pag-uban-uban. Dagan salamat. Thank you very much. Good evening. Bye! Ay, may gabi eh! Ay, day! Ugasin plato na, may gabi, day! Laing edisyon sa atong may gabi ititabi, pero basta Lunes. Mga tagtag mga papremyo, okay ra ba na? Mga taglo, Gcash, uguban pa. Dagan salamat sa akong major sponsor sa Blue Energy Fuel Station. Thank you, thank you. Bigyan ng jacket! Wala tayong jacket deron. Sila pangatang na to day karon. Og syempre, unsa ba ang atong letter sender for today? Unsa ba? Or kinsa ba ang atong letter sender for today? Og syempre, karong adlawasan, ato nang mabunot ang atong winner para sa Gasap and Win 10,000 pesos para sa atong electric raffle draw every Saturday. Nalay ribbon, bayot na lugar. Sumura to. Ang atong usa ka letter sender karon po ng atong dramahon o tagaag kinabuhi. Tagaag kinabuhi. Sana all matagaag kinabuhi. Burag na kayang gyud ko nga burag nagabaan ning bayhana Mirese Mayra. Ang atong letter sender karon tana di ka malain pero makayang gyud ko nga Mirese Mayra Gaba. Pero ato sang i-wash out. Adyo lang kayo ha. Aso sa ning i-wash out ang mga ganina ra taon naghulat, pasaylo ako. Paki-share na sa atong kuan. Kailangan sharer og ang atong mga winners karong gabi una, ha? Joshua Flores Laborte, may gabi. Antoniette Radaza, Paul Rads, hello. Kaya siya si Philip Radaza. Marvin Camara, maulan nga gabi. Nagulan di ay. Joy Dompor, Ditabi, good evening. Love kaya via magdadaro. Sana all madaruhan karong Valentine's Day. Oy, nag-shave na ba ang tanan? Nag-shave na ba? Basta Valentine's Day daw, mag-shave yun daw. Di ko ka-gets, nga ano ka ha? Sana all na ipang shave. Joy Dompor, Jem Rodi Salve, Erwin Teodoro Jr. Hala, basta Junior. Bayon. Char lang. Chismis naman na. Hello diya sa shout out sa mga tribal boys sa Leong Kamigin. Maayong gabi. Ang akong kuha na karon, number 1 fan na karon, si Jennifer Tubaon. Mas nailan ako siya nga si Tata. Nga na sa Manila karon, ni gwapa ka radyaw. Maadjong gabi sa ijo. Tanan did-on sa CDO. Labi na daw sa iyang kuan, sa iyang ex. Myra Grace Longkanaya Akaso, may gabi. Kitty Course Genyong Badahol Isgera, may gabi.
Adjong ibabakol may gabi. Di kung sa man isa ni Kuan. Ni kisa ni na ibabakol. Ha? Jigger? Si Jigger ibabakol. Di kung sa ni mo adjong. Mayong gabi dito Bern, pasato ako sa akong mga sakop, si Donix, si Popix, o si Kit Ray. Kabig Kiss. Kim Piabrio, manlabanan, sugdi na titabi. Ang karoon lang katod sa total. Ipakishare sa pakishare. Derek Zambal, pasato sa kaibigan at sponsor ko na si Edo Apalia III. Si Kemp Ormiliada, may gabi. Darling, abuso pa kanya. Undangin na darling ang pag-abuso. Shout out ko sa ex. Mo lagi ni ba? Hoy! Mo na lagi ni ba? Pag ex na, anong i-shout out pa man? Myra Grace, visible man. Kisa visible. Tanex SK, pwede dito ba pagsugod na B? Karoon lang ko tatawag ko, labis kay. Huwag pasensya, oy. Hello sa mga taga Makasandig. Shout out ko Bern sa akong lovely partner nga si Vanessa ug sa akong bugoy nga si Kelvin watching here from Kugman well snack. Ay kabalo na kaning ubang gusto magsugod na. Malamang gamay ra ang load. Mo na mo tanawgin mo sa kuan para namoy pang load karon ha. Pa-shoutout ko sa akong lovely partner nga si Vanessa ug sa akong bugoy nga si Kelvin. Jing Hangaw, hi Jing, musta? Pa-shutdown ko sa asawa nga gapatutoy karon. Jimwell Balatero. Kisay nagtutoy. Lenny Aksenas. Pasyato sa akong uyab dira sa Makanhan. Lenny, hello sintanan. Hi Bitok Bitoks with S yun ba? Okay, Bernie Bitok Bitok. Hello dia kan darling Loret Cheracasa. Salamat sa pag-share. Sige, share pa dali. Mayang gabi tita B, si Maluda Ing Buna. Kagahi po, pasyato po, nag-greet ko advance. Happy birthday to my one and only son, Santino. Si Drake, dugaya magsugod doon. Nagsugod na gaya ko. Pa-shoutout sa Frambugo. Nagano na kaya niyo eh. Sean, Daniel, DJ Slim, kumusta? Watching while checking. Sabi, kumusta man DJ Slim? Naay kuan? Naay Valentino, wala. Ay, Valentina day. Pasal sa akong baby nga splak nga sige dagandagan. Daming mga pa-shoutout. Nanapod niya akong internet na rin ako. Ngaya ko mag-live, maginahinay na po. Anyway, pakishare na. Ay, natay, feeling the blanks karon para makadaog mo og load og napoy Gcash. Be, atong unahon be ang unang letter. Sige daw, kadyo lang. Okay. Ang una natong word for the day before ko magugmang giaha drama edition. Ready na ba? Ready na? Dali! Kanay mga hatag-tag-load og Gcash. Lahi ta diri. Kapang hatag-tag mga kuan. Bisang asa. Ang atong first word ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ka letters.
Ayan na po mga kaibigan. Ayan po mga kaibigan. Ayan na po. Huwag nila sa pimirong bola. Sa pimirong dakdak bola. Kasi huwag nila po sa winner. Huwag nila pimirong bola. Sa may kala. Pimirong bola may kala. O ayan nga ito. Pimirong may kala. Huli ka sa day. Huwag happy fiesta. Huwag nila sa pimirong bola. Sa pimirong dakdak. Huli ka sa day. Huwag nila. Huwag may kala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Awan yan atong first word may kala. 8 letters may kala. 8 letters. O ang atong primerong letter may kala. 1, 2, 3, 4. Ang ikaupat may kala. Letter O. Sa letra nga O. O yan na may kala. Sa letra nga O. Ang primerong ikaupat nga letter. Letter O. O yan na may kala. Kani siya nga butang, makita bisag asa. Makita bisag asa, pero di pwede makita sulod sa balay. Makita bisag asa, pero dili pwede nga isulod sa balay. Wala si nara. Nara. Uy, dira, pirmirong bola sa pirmirong dadawuli ka suti. Uy, numero 2. Uy, dira, uy, di ka suti. Uy, dira. Ayan na. Sa letra na O. O as in O. Look up in the sky. It's a bird. Sa letra nga O. O. Look up in the sky. It's a bird. Doon ka na sa ka-letter daw, be. So may gwapo nga sa ka-letter, be. Dre. Sa katapusan na. Diya magala. Uy, dira may galan sa pimirong bula sa pirmong dagdag. Happy fiesta. Uy, dira. Welcome sa tong karnabal. Uy, dira. O, dira. Para pang panggana. Ayan na ang last letter na to. Letter A. Letter A. A as in A. Letter A. Honest. Sa letra nga A. Honest. Sa letra nga A. Honest. Honest. Okay, sige, tubag lang mo niya. Kaya mong talawon diri kay unyang tagtawla tolay parapulap. Ayan para mula sa pirminong dagdag. Ang first 5 nga makakuha sa sakto, halalarga bula. But before that, teka muna, unsa ba atong story karon na natong gugmang giyak? Ang atong gugmang giyahak ay atid sa atin ng Blue Energy. Drive to 1 million level up. O congratulations po dahil sa mga libreng pabugas. Grabe ganing Blue Energy. Daghang kay mga promo. Magsige galing mo o kuhan, sige mo patubil, tagamit niyo mga rewards card. Kung wala pa mo yung rewards card, pagkuha na mo rewards card, uy. O kuha lang mo, gamit yung mga rewards card, pwede mo makadaw mga bugas o uban pang mga lagot mo. Grabe. Takaroon na po, makadaw na po tag 10,000. Grabe, aparte. Munang dito na mo sa Blue Energy kay dagang pa promo. Barato pang gasolina, may libre pa ka. Ang gumanggiyak ay siyempre hosted by Tita B in the place to be, Guapa Corridori, the cute face. O yan, simulan na po natin ang alamat. Again, share na. O ang letter sender po natin ay si Ana. Si Ana.
na nakayong kong Miri, si Mayra, si Ana. Dear Tita B and the place to be, guwapa ko diri, ligwata ko B. Sana all karong hoy! Sana all karong Valentine's Day maligwat tanan. Sana all maligwat. Naligwat na ba ang tanan? Kaya kung wala pa naligwan, ambot basad nga February 14 pamantana ang kwan. February 14 pamantana ang musitaw ka na. Ang Valentine's Day pero grabe na maglinog karon noon sa naman iyo eh. O sa maning kalakiya eh. Kadyo lang ha. Kay nay nasagol nga marka demonyo sa atong live nay usa. Nagi na sa kabuling nga saging nagi magkuan. Nagi ga samok-samok ha. Pasaylo sa ato iban mga igala. Bawal ng mga dili maayo. Ako ray magbinastos diri. Okay, pasaylo ha. Okay, balik sa atong kuhan. Back to the original program. So, inganing naitabo ako rin si Ana. Taga Iligan City ko. Apan, kanang Bisaya sa Grasshopper. Na ako diri sa Cagayan de Oro nagtrabaho. Sa akong pagtrabaho diri pag hinambog, daghan kay kapanguyab na ako.
Wala gyud ko di ko gusto maghinambog pero daghang kayo gapanguyab na ako kay gwapa manggug ko. Pero dili gyud ko gusto manghinambog. Hamis manggug ko paan. Tapos angayan po ko magsulub-sulub ka ng mugbo nga mga t-shirt na kita pusod. Takong pusod di man pud hugaw. Perminti man ako ginalugit o kanang cotton buds. Kagilok ana oy. Kagilok ba ng lugit-lugiton sa cotton buds na makaluha-luha biya ka na. Dili sa paghinambog, pero grabe yun, oy, daghan na kay ko gipahilak ng mga lalaki. Pag naimanguyam na ako, pag di mo pasar sa akong standards, ako gida yung dili sugton, oy, ako na yung tanggalon. Grabe lagi. Pero di ko gusto yun na maghinambog. Hamis magugong paag yun, taigwad kay kong lubot ba? Muna ko mag-tiktok ko, daghang gigi magsunod-sunod na ako. O ba? Wala, di gyud ko hugaw og tuhod. Di para nang uban diya mag-shorts, dahil hugaw og tuhod. Pero minti ko ga miniskirt, kaya ngayon mapug ko na uban diya mag-miniskirt, pero bakang. Wala, lainan yan eh. Mamikil man siya, oy. Lainan ni bayhana, oy. Pero wala ko naghinambog. Hantod sa nami bagong kauban sa trabahoan, nga in fairness, gwapo kayo. Ta siyempre, daghang kay mga suyaan ako nga mga kauban. Mga suyaan. Tapos, ambot ba, oy? Nadungog na ako nga kaning lakiha nga itago na to sa pangalang Kadung. Pangalan pa lang, gwapohon na gidayo. Kadung. Kani si Kadung, gwapo kay nga laki, oy. Munang sa walay pagbahar-bahar, siyempre, nagpa-cute-cute dayong ko. Nagpapasin dayong ko kay, siyempre, may na lang. Ugtod man, in fairness. Hala, uy. Murang nabantayan yung ko niya. O ba? O gingani ang nahitabo. Hala no? Kagwapo kayo anang bago na to eh. Kana si Kadong. Mo yun. Giyar po kong giada yun sa kuan Facebook ay. Mo gini makalagot na mo sa imo ana ay. Basta galing mga tanan gyud halos lalaki diri sa mga kauban. Sa imo ginin makagusto eh. Sana all. Kuan man good girl, ay lang mo kalain good girl. Sa tamang yun nagipanganak magikog hamison og paay. Kamu man good, magsige mog short mga bakang mong dagko. Ayaw mo pag short kung bakang day mo. Kay mo man na maka-discourage man na, di ba? Hinahinayar ko na mo istorya anabi, hinahinaya ba? Makasakit ba kag feelings ay. Ay sus, ano masakit na mga feeling at tinuod mampod? Ikaw girl, dugay na magita girl, boardmate magita girl. Kaya ako nabantayan girl, kanang hilig ka mag-awat-awat na ko girl, nga mag-miniskirt, mag-shorts gamay. Pero pwede ba palihog lang girl? Kanang ayaw kay palabi girl, kay digyo ka ngayon na naimuhang kuan miniskirt girl. Kay usap pa nga medyo bakang ka, itong bagyong kagtuhon. Hala, grabe kayo ka, uy. Sakit kayo ka, Manoria. Sakit kayo ka, Manoria, ay. Girl, ako ba mong
true friend ba ako nimo, girl. So kung ako man imong true friend, di ba? True friend man ko, tinuod nga friend, di ba? Di ba? So ayaw kalain, gisultihan lang ta ka sa tinuod. Tatanawa ka ron, di sa akong lugar, mangarap ka nga magustuhan ka na ni Kadong nga. Actually galing ga PM na guys sa kuha nga, straight sa sako ug mahapon. So ay nakipagdahom, girl. Na kabalo ka, crush ba kayo na si Kadong sa mga kuan ay sa itong mga kauban kay kanami itong mag-art sabi ito siya ng mga cartoon. Sus, lami daw kita nun yung mga abs ay mauba? Oo, tapos kanang pag-arsa-arsa niya kanang digyo ka basa yung ilo pero medyo dagan lay buhok pero in fairness ang ngayon kay siya gamay isag hawa ka na mag-arsa-arsa sabi siya cartoon na sa bodega na dagan kay maglaway niya ay pati totong kaubang bayot ay as in yun naglaway yun niya ay napasinsag yun mo kay murang makipagkita yun sa sako ugma ba samo kayo kaana tanan lang yung lalaki sa imo na lang yun makagusto na nagyun sa imo tanan day kabalo bitaw ka day na usahay day kanang lamin na ginasabligan og muriatic asin imong nawong laina po ninyo maninood mampudayon mo siya pagtuningan na yung nawong inidoro kanang makalagot manggug kay ka kay tanan lang yun na mo mga kauban ng mga boys dali sa imo nakagusto tapos labog ko makagusto sa imo pag yung ibastin takaroon nanay gwapo tapos karon sa imo na po nag-PM laina ani asa naman lang miipot ani basta girl ako girl kuan lang akong girl dawatan lang akong suggestion girl ay nagit pag miniskirt girl ipangatan lang na girl kay hugaw kag tuhod bakang ka girl pero may makamanorya girl pero ayon na lang gyud girl ayon na mo pagdaanan ni Kadong kay murag kami gyud ni Kadong na murag mag-uyab ani kay gusto man siya makikita na ko ugma after sa tong trabaho na sana all you kayo, girl. Salamat kayo, anang nisugot kang kikita na ako. Walay problema, wagi problema May galing kayo, nisugot na po si sir nga early out ko karon nga mag-uban ta. Tingala bitaw ko nimo anong uban man kanako, Kamalo man siguro ka sa tumong tingo, kay kamalo may ka nga kanang kuan ba? Unsa man sulti ko nga kanang nagwapahan kanako no. Pandamay. Kabalo lagi ka. Kabalo ka, dili sa paghinambog, pero anag yung kasagara kay mga lalaki makagusto yun din sa ako ay. Kung imong tanawon, ka na itong mga ubang office mate, medyo selos kay sila sa ako kay sa ako gina sila nakagusto. Pandamay ni kalaki. Mo ba? Maog yun. Dagan-dagan na po ko yung nabastin na itong mga kauban diha. Pandamay. So, pasabot lugar ni mo nga, morag, bastin na rin ko, hindi, palang ko ng uyab. Sa tiyo na ilan. Kuan manggoy, kanang, in fairness kanang, sa tanan po na itong mga kauban diha, kay kasagara mga aslo, magina silang baho. Tapos arsa-arsa bito sa sako, mulabay sila sa kutumang piting. Grabe yung matag adlaw yung mulabay sila sa sako, nag-arsa silang sako, ma-emotional gugo, kay makaluwa-luwa ko sa kahalang. Pero yung halanga sa ilang ilok, Pandamay. Unya ako, nimaho pa de. Mao gali kay sa tanan sig labay-labay, ikaw ra gid man nimaho ay kay murag kabalo ka mo cur, may ka mo cur sa imong body. Actually, timing manggod nga ahente sa kanang pahumot sa ilok akong kuya mo nang nakoy perminti pahumot sa akong ilok. Mao di ay mo na mulabay ka masimot ako nang humot kayo siya no in fairness gyud. Mao galing. So, di na ko magpaligoy-ligoy pa. So, kibali ang pasabot ba ni Indi nga pwede ko manguyab ni mo og nakoy chance, ani? Sa tinud lang. Burag nagi siya, burag na chance. Pag sure, di ba? Pag sure ba? Sure, tinud, di ba? Mo lagi, kabalaka lagi, kasamok ba ni mo, So man, larga time pa.
Unsa man ni uy, kana bitong kuan ba nang tungod bitaw sa akong kagwapa, nagsiputol-putol ang internet ay. Grabe gini akong kagwapa, tungod magini sa kahami sa akong paa uy. Mao ba? So, pasabot ada kay murag mo pasar ko sa mo, brayana ba? At istingan nato, tanaw nato kung muuyon mo ko, ganahan ba ko sa imuha. Pero basta ko ba, di ko ganahan nga ako silang kuano noy. Kanang ako silang kuano noy, kanang kuano noy. Kanang ipa-expect. Pero ikaw, kay BG in fairness, sosyalon man ka, maragwapuhon man ka. Sige. Tagag chance, tanaw na to, pakitang gilas daw sa kuha kung angayan magyug ka na ako nga sugton. Mao ba? Sige, testingan na to, tanaw na to, tagag chance. Hoy, amiga, Ana, Dawbi, kumusta man? Tinuod yun no nga nagkita mo no? So, pagtuniyo sa ako na makak ko diri? Ano di magiging madawat nga mas gwapa ko ninyong tanan? Alalainan ni mo manulti, uy, masakitan po mi. O, nanapon mo ang masakitan. O, nakita ko ninyo, di ba, nga nag-uban mi kagahapon. Moto nga nagchika-cheka mi, Ana. Tamog yun, mo ginakong as akong gi-expect, mo ginang nahitabo yun nga. Nanguyab yun siya na ako ay... Agay, uy, nasakitan masag ko, uy. As in, tinuod yun. Tinuod. Tinuod lagi, samok ba, uy? Ano ni maging mumuto na ko? Nanguyab ka. Oh, gusto ko mo, babasa na akong cellphone, oh. Sama, kana, hinay na. Kana, hinay na. Nag-text ba na sa ako, nangumusta, nagkaon na ba daw ko? Tasugdan na daw niya ang pagpanguyab na ako, di ka ma-hurt, ana. Hala, no, tinuod yun na, no? Balik-balik, tinuod lagi, kasamok ba? Wala lang, ako lang giklaro, kay kabro na kaputol-putol ba yung signal sa Parasat. Kasi di nila mag-gets ang story ba, kay putol-putol. Abi ko bagi-upgrade na ni mo nag 50 Mbps, kakaputol lagi. Amo, yun akong problema, yun ani ba? Muna nga itong mga viewers, mugamay mo dako, kasi kaputol ng internet ba, pandamay yun ba? Hala, suming say, wana gina may chance sa gyuday ani ni Kadong di ay. Ay, wana. Ay, nalagi mo pagdahom. Pasayluag yun ko ninyo, pero unsa tamang gyud bisa kung sa bali-bali, ako mangyod ang pinakagwapa. Hala, Mao galing, busa, mo na ko isulti ninyo. Ay na mo pagdahom. So, wala ba nun ako gisugot si Kadong, pero ako man ang tanaw after 3 days, kumain siya mo dala, di ako siyang sugto. Ana ba? Naoy? Sa may naoy, sige kag naoy. Sa dayon, wala lang. Gusto lang ako nga isulti sa mga viewers nga tana ilan ni siyang i-share ang atong live. Kay unyang taud-taud ba, mga tag-load og Gcash. Tana din ni maputol ang signal para tuloy-tuloy ta. Maog yun. Kaya pag umana ito itong manggiyahak, unyang taud-taud, ato din ni siyang kuhan. Mga tanitag prices. Hala, sige na lang, Huwag ito mabuhat, ani, Mag-imagine na lang yun ko ni Kadong, ani. Siya pasabot niyo mag-imagine. Saan tamang yun nga? Sa imo naman yun ka na siya. Mag-imagine na lang mi, ani. Pasaylo kayo nga medyo na-late ko kay napag-yapitan. Ikaw ha, hindi ko ganana na yung ng paulatulaton ko. Late ka og 1 minute. Pasaylo ako kayo. Sao naman ko nga na-late ko tungod anyo. Flowers for you. Mau ba? Og napang chocolates. Alo, paborito gina ko ng chocolates, mo nang nalangay ko, kay niapit pa ko para na. Kay karong Valentine's Day mo, mahal na raman na. Kanang layo pas Valentine's Day, barato pa. Alo, ganang gide ko, tinulan na gide mo pagpanguyab na ako, no?
Ay, isa pa. Sa paping, tinudan na yun ako, Ang ako diya nga babungkag na ko imong tinapok. Unsa? Unsa tinapok? Wala, joke lang. Dawbi. Si Dawbi. Dawbi, sugtungon mo o dili? Oy, pakipot-kipot pagaling ko. Kabalo bitaw, oy, ani maguna siya. Kana ako manggod ang type of person kadong nga kanang dili bitaw basta-basta mo sugot bitaw kay syempre ako pang estudyuhan ng lalaki kung tinud-anay ba yang feelings kay gwapa ba ako daghan ba kay panguyab na ako so di ko gusto lugar nga lang kana pang unsa lugar pag mo pagpanguyab sugton dayon taon yag sayop lugar ko di ba so dili ko yung anang sorry kayo kadong di ko yung anang nga type nga person di ko anang ingon nga pagpanguyab sugot dayon ang ako nga mas mayo ilailaw sa gyud ako ang lalaki anak ba so para dugay-dugay pa anak kay abi ba lang easy girl ko di ba sorry kayo tama po ka mao galing so mo nang gisugot na ta ka unsa ay samok ha bungol ha ingon ka lang ilangayon pa mao galing ako sang gilangay og mga pila ka hours. O sige na, yes na. I love you too. Ato na yan. Nakaroon pagbalik siya. Kasamok ba ni oy? Wala po tayo audio oy. Samok kayo maminawa na. Delay magunta diri sa live oy. So wala po yung audio oy. To take two oy, samok kayo oy, samok yung gayo oy, samok yung gayo ba, grabe kayo, samok kayo oy. So sa lugar, sure ka? So sa lugar, so ka muna? Kami na lagi, balik-balik ba, kapoy na kasi balik-balik, di ba, kapoy kayo balik-balik. Kami na lagi. Hello, oy, wag ko na-expect, ano. Sumong lugar ka muna? Samok ba? Samok. Pusilon taga karon kumangutana pa ka outro ha. Di manggod. Gusto lang ko ba? Gusto lang nako nga maklaro. Pasensya gun. O mo galing. Sige, pangutana po outro kay pusilon taga karon. Pasensya gun. Na-excite lang ko. Congrats. So meaning to say, gisugot na nimo siya. Unsa man, mangutana pa ka. Pangutana pa, sige, dali. Muuli kag iligan? O, muli kong iligan ka, Jot, kay mapil kong fiesta. Na ba na fiesta ron nga? Kuhan man ron nga naka-quarantine man ron iligan?
Kailangan mo, di mo na mga imbitar. Sa mo lang balay, na may mga tapok-tapok lang sa balay ko. Pero kami camera mo, hawak ko. Mo ba? Uba na lang ka ko. Di ba kung pwede, di ko pwede magsaba dito nga na ako'y uyab, uy. Wa sila kabalo nga na kay uyab diri. Dili man ko pwede, di ko pwede magsaba nga na ako'y uyab. Di doon ko niya pabalik diri no ni mama. Dobi, pagkaugma na din ka muli. Dili po, mga 5 days. Usay 5 days? Kadugay ang 5 days. Uy, mingaw na kayo na. Usay, pasabuti mo na mingaw. Mingaw kayo, eh. Kabalog ka. Kabalog ba ka nga matag-adlaw na muuli kasing balay? Mingaw na din kay Kubay. Mga 1 oras lang ba? Kanang piling na kubitaw, kung layo bitaw ka sa ako bitaw. Piling na Kubay na marag di ko ka ginawag tarong bay. Grabe kay bay. Ay ko drama-dramahi bay. Ngalos din mga ka magpuyo sa boarding house. Mag-ama ayong ka. Muban lang Kubay, sina. Ako lang no si sir nga maglibpo ko, sabay ko nimo. Ayaw na lagi. Ayaw na pag-uban-uban dito sa Iligan, samok ba? Grabe ba, dugay kayo ng 5 days no. Dubi. Bukat na po kayo na itong paminaw na ito, ani. Ay. Kabalo na ko ba? Basta yung nga ni galing sound effects, mo na ni, binastos na ni nga part, mo na ning binastos nga part. Ay, kabalo, biya ka nga. Kung nga naman lang nga 5 days ka, dapat makalimahan ko karong gabi na. O, tanawa lagi. Basta lagi ka nga tingog. Wala, binastos yun yun. Mo nang mariklamuhan yun mo sa KBP. Sa problema nga, may KBP ani ka internet man eh. Kalay-kalay mo ka, bugok ka. Mo na. O, saman. Dapat makalimahan ko kay 5 days may ka mawala. Bukat ko na, uy. Ay, samok ba? Sigang 5-5, tamakaya din mo. Nakabira max ni. Uy, mao ba? Kabalo ba ka bira max nga gabi hantod buntag ba ni? Alalalala. Mao ba? Ay, saman, larga time pa. Na, ilak sa ng portahan, B? Ay, ilak ang portahan. Balag makita ta nila da. May magdagantay puntik-puntik lubot waman. Kahamis na akong lubot. Samo kayo kahay ko. Samo gigay ka. Mabin ako nang gituyog. Yun ang gibutangan ako nagsamin na imong alkuba para pagkumot ako sa imong lubot makita. Ganyan ba? Samo kayo ka. Ayoko utap ba? Samo kayo ka. Wala pa manggod. Wala, nagsuggest lang. Samo kayo ka ba? Ay, nako. Asa masugdan na nato? Samo kayo. Sige na ba? Ako nang goto na. Kadyut lang. Uy, nakasave na lagi ka. Ay, kabalo mangyug ko. Para kuan ba, clean living individual with pious character. Wala, uy, bagong shave ba eh. Samo kayo ka eh. Bibi ko, tabi na. Agtang-agtang lang. Samo kayo ka. Sige na. Kadyut lang. Nawa pa sila nag-share, oh. Pag-share sa sila, B. Pag-share sa mo diya, eh. Kamu, sige lang mo pag-ilok na, pero digin mo ga-share. Share sad mo pag may time, samo kayo mo para maabot niya tong viewer. Samok lang itong internet mo, hinay mo, kusog mo, hinay mo. Sige na, i-share ba? Sige na ninyo, Dabi. Sige na. Huyo po na kami. Kagilok ka. Kamug na, oy. Samo kayo kaya. Kagilok ba? Samo ba? Kagilok ba? Sige na, biya ako nang ihubo. Uy, kadyot lang. Before sa nakuhubuon ba? Kanang sila pag yan po nag-share. Share na lagi mo ba?
Paki-share ba? Lain kayo mo, kamukha mo na diha. Tapos naka-headphone ra ba ka? Sige na, i-share na. Kay unya ra bang taon-taon, manghatang na ba tag Gcash o load? Sige na ba? Samok kayo. Samok ayo ka. Samok ayo. Sige na, gishare na nila, gishare na. Biya akong tanaw, may gishare na babi. Uy, gishare na. Uy, na may gishare si Ma'am Joy Martinez. Katong naireklamo. Okay na, nagsorry naman tong gikuan, nagsorry naman. Sige na. Kadyo lang hinay-hinaya, biya ko kini. Ay, gabalakay, hinay-hinayan mo na to. Pag sure ba, hinay-hinay ba, hinay. O, agay, hinay ba? Hinay ba? Agoy, ginoo ko mo na yung ganahan. Hinay lang. Kadung. Uy, kadung. Kadung. Paspasiga may kadung. O kadung. Paspasi. Sige kadung. Paspasi pa kadung. Sige kadung. Paspasa na, paspasa. Kadung. Tita B! O katong gabi una, tungod kay 5 days ko mawala, nakalimahan si Kadong. Nakalimahan og duk-duk, di sulirap ang mata. Og tuon man ni uligyog ko sa Iligan City. Bisag kung saan pamugo si Kadong nga muuban siya sa Iligan, apan wag yun ko musugot. Dili sa ingon ang tinuod rason kay hadlo ko sa akong mamagpapa. Apan, wa ko nagsaba ni Kadong nga nada ko'y uyab sa Iligan City. Pandamay na ni Ron. Mao na'y tinuod na ako'y uyab sa Iligan City. Ang pangutana, mahibawan baka na ni Kadong. Pero tinood yun nga mamista ko. Unsa kay may tabo, unya ang sumpay sa atong drama. Ay, balikan sa nato atong guest. Unya, balikan nato niya ang atong story unya, ha? Kung sa'y may tabo pag uli niya sa Iligan City, ang ato sang first word of the day. Pila tong price ani? Manghatag ko og ang first letter na to, maghatag tag 50 pesos load. Napulo ka bok? Nanay nakatubag 5? Hala, 5 na lang among gipangitan. Ayan na. Ha? Oy, dala sa pimirong bola, sa pimirong dakda, wali kaswiti, woy nira, oh. Woy nira, may galaw nira, op. Nanay 5 nga nakadaog. Nanay 5 nga nakadaog. Oh, Sharo. Oh, ayan na, oh. Ayan na. Buro mo man to gaya po nitong word na to last time, din mo. Ay, ay, sayop din eh. Sorry. Sorry. Sayop din eh. Sorry. Nara. Yan. Nara. Sayop dito ako, last week pa man ditong kuhan. Abi na ako kuhan. Ayan na. Ay, Nanay 5 ka win. Ay, nakalaon.
So mga tapataglayan pang 5. Dali comment na. Dali comment na. Ayan na ang atong ikaw-nom. Dali. Paki-share. Ayan na. Op, dali. Oo, kailangan sharer, no? Sharer ba sa dili? Follower mo. Dapat ang maka-comment naman follower. Maka-comment naman kay follower. Ayan, ano? Ayan, Nana, marananay nakatubang. Ayan na. Gibantayan sa mong sekretary diri. Ang atong winner ani kay 10 winners of 50 pesos load. Daghang salamat sa Blue Energy. Kung asa karong gabi na pwede makadaog og 10,000 pesos sa atong electronic raffle draw. Kanina kabutang sa Saturday man gibalin na tong Monday, ha? Ayan. Napolo katag 50 pesos load. Nana, kompleto ng listahan. Ayan na. Kompleto na ang atong listahan sa atong winner. Kaya ang atong guess word. Ang atong guess, the word for today ay, ayan na. Yan. Motorella! Palakpakan! Uy, pakpak. Nakadaog-kaog. Ayan, oh. Ayan, ang atong word for today ay Motorella. At ito na po ang ating 10 winners sa atong 50 pesos load. Sa matagbasa sa pangalan ng iyong tubag, igampo mo kami. Alright. Katong ba nga wala nakatubag, ay mo kabalaka kay napailain na tong word, ha? Ang sunod na to kay Gcash na po nga 100. Congratulations sa atong 10 winners sa 50 pesos load. Si Kef Ormiliada. Kef C. Ormiliada. Si Randy Tablando Cabunok. Alisa Jane Artigas Sambaan. Kimpi Abrio Malabanan. YSL Kai. Love Kayabyab Magdadaro. Chloe Nicole Esther. Glyn Yanez Waminal, Tony Hongko or Jongko, and lastly si Eden Destora Alboro Demko. Again, Eden Destora Alboro Demko. Congratulations. Unya among i-post unya, ha. I-post na mo ang mga lista sa atong winners sa atong 50 pesos load. Unya para sa atong 500 pesos nga worth nga GC. Ang winner sa atong 500 pesos nga GC. Atong kwaon ng question sa atong gugmang giahak, ha? Okay, ang atong next word. Bisaya. Burn, sa last winner, Motorola man yan tubag. Motorola ba? Tama ba? Ayan mo palag. Di kayo mo palag sa kung kan. Ayan na ang atong second word.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 letters. Bisaya ni Bisaya. O ang ikatulo kay letter A. Letter A. Paborito nato ning usa ni ka klase nga dulaan nga paborito nato katong bata pa. Katong mga mag-claim, relax lang mo, lain lang mo kay gusto niyo madawat dayon, relax lang ha kay si Blue Energy ang maghatag sa inyo ani, so kontakon lang din mo ha. Ito na, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 letters. Bisaya, paborito natong dulaan katong bata pata. Okay, ha? Ayan na. Ayan na, okay? Bisaya word, Bisaya nga dulaan, tapos 7 letters, tapos paborito to tong bata pata, tapos pwede babae, pwede lalaki mo dulaan eh. Pero kasagara kay murag laki man. Pero pwede ba yung lalaki? Takasagara kung magdula po taan eh. Be? Tama ba? Tama ba ang kaling? Ha? Tanaw lagi. May kaya check na ako ka dyan lang ha. Ana. Sorry. Ika-fourth day ang letter A. Ika-fourth. Tama. Yan na. Oh. Paborito itong gadulaan itong bata pata. Gadulaan. Paborito nga itong gadulaan bata pata, sexual organ. Sexual organ. Bisaya. Bisaya na nagbutang. Aeroplano. Chinese. Chinese? Aeroplano. Lagi tama man. Kasi aeroplano na ba? Wala aero ni Mao. Ang katong nakadaw ganina, dili na ha, kamubitaw. Give chance to others. Okay? This time, 5 ka winner sa tag 100 nga GCash. Ala! Bisaya nga dulaan. Tapos sa bata pa ka, pwede bae, pwede lalaki. Ala, daghana kayo na pagtabano. Cheating, yapon nino. Pag nay mo tubag isa, tubag tanan. Tabano, bi? Tabano. Pwede nga, no? Pwede. So, ni-reply ang isa. Reply na po rin ang tanan, ha? Grabe, bright yun yung mga tawhana, eh. Tirador. Ala, tirador. Ay, tama. Parihat. At kadyo lang ha, para mas makonfuse mo. Tabanog yun siguro. Kaya na may letter G, tawa na, confirm. Tabanog. Dili na tirador kay G-man. Dali. 5 ka winners sa 100 nga GCash. Ayan na. Alright. Balikan nato ang atong gugmang giyahak. Unsa bay na itabo? Ko ano nili ako masgama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan.
Okay, amang nasag ko. Pandamay. Samok ba? Amang na po, amang. Sorry. Again, ang ating gugmang giyahak ay hatid sa atin ng Blue Energy Fuel Station. Drive to 1 million level up. So kamo na mo yung mga uncle, mga tiyo, mga kuya, kung magpatubol mo, dito na mo sa Blue Energy. Magpatubol. Natai naman nun. Magpatubil. Dito na mo sa Blue Energy. Weekly, karong gabi una, na po tayo makadaw nga 10,000 sa atong e-raffle. Simple naman kung kayo. Kung magpatubil mo, ipakita ninyo yung rewards card. Tapos inyong rewards card, automatic dahil mo na din mo yung madawatan ng mga raffle ticket. Kung wala pa mo rewards card, simple na po kayo. Bisita lang mo sa tanan mga gasoline station sa Blue Energy. Bisag asa nga mga branches, Visayas, Davao, tanan. Igna nga magpa-register mo para naamoy card, naamoy rewards card. Para matagtubil ninyo, ingin na ihatag. Ay, yun kalimti, matagtubil, ihatag. Tapos na pa sila ibang promo ko, mga hatag pa sila mga bugas. O, takaroon every week, napagit 10,000. O basi ka mo pa yun makachance, makadaog og 1 million pesos. Balikan na to ang letter sender. Eto na po. Tita B! Niuli gayud ako. Niuli gyud ako sa Iligan City ug bisan pa mag-usaong pagpamugos sa akong uyab nga si Kadong. Wagi ko musugot nga muuban siya sa Iligan. Nag-ingon lang ko nga 5 days ko dito mamiesta ko kay sa tinud-anay lang na manggug ko'y uyab sa Iligan City. Guwapa gid ay. Of course, guwapa ko dire. Pero wala na mi klaro. Mo bitaw ang rason nga niadtog yung kong Cagayan magtrabaho kay dili na ko ganahan niya. Pero sa akong tamang gyud nga close man ni sa akong pamilya o akong pamilya siya mo'y nailang nga uyab nga itago na to sa pangalang si Paloy. Ganina si Kadong, karon na po si Paloy. Pero ako man yung mga silingan sa mga agoy sa una. Og sa dihang niuli ko sa Iligan City, dako ang akong pagkakurat. Kaya nga akong uyab nga si Paloy, sa balay na di ay gapuyo! Og nga niyang nahitabo! Wa na sa ko'y audio. Pandamay gani kalakihan. Kasamok ba ane? Nga permitted away audio. Okay, take to na sa take to. Hay! Kasamok ba? Ma! Ma! Ay, mayo dahil nakabot ka dahil. Mayo. Eh, syempre man, nagsabi ko si mo mga buwan ko ng fiesta, ma. Mo, galing. Ingon ba kung ako mo palit sa ingredients sa atong pansit, ma. Ay, sige. Mayo dahil kiniabot ka. O mo, galing, ma. Ay, onya, mas mayo po ni kay makita ni mo ang imong uyab na rin nga lugay na ni mo taon wala balikid ris Iligan. Kasi pasabot ni mo anak, ma. Wabalik ka kabaho nga kaning uyab ni mo nga si Paloy nga dre naman is bahay nagpuyo. Unsa ma? Oh, dre
na na siya nagpuyo. Kay, mara mangyapon nga. Siya may magtabang-tabang diri nga, wa may lain laki diri sa Panimay. Tay mong mangod gamay pamanali pa mangyapon na sa makarabang. Muna nga nalipay ko nga nasa diri kay at least lugar ng mga tabang-tabang sa balay nasa diri. Tao kira man po kay sa bagay mo man po na imong banahonon po hon. Pag sure di ama, oy. Pag sure di ama. Di pa man guna sure, ma? O siya, dili sure paghilom dali. Kasi nakalimot ka nga. Ang atong yuta dito ba nakaprindas ila ha? Naoy na napuntahan na ba? So sa lugar, ako lugar mo ipambayad utang aning kalaki, ha? Kablibiya ka mga wa na spark. Ay, paghilom man ng spark. Kung wa na spark, ni magpalit ang spark plug. Ama, oy, karaan naman nga joke, ma. Oy, dito pa man as MOR na nga joke, ma. Dahil bitaw, dahil siya na. Sa lugay mong pagtuo. Ay, kung ina nga, nagunahon na pa ka nga manguyab kaglain nga. Nailhan na nato ni Spaloy. Iyang pamilya nailhan na nato. Nagtuo na ganyan ginikanan mo. Nisugod sila nga drill sa satroa. Kay, kuhan man, kanapang. Nasalig na sila nga, kamo na gid ang forever. Mabitaw na nga ang atong yuta dito. Atong sila man atong gipakuan sa yuta. Ay, napagpalag niya. Makabalo ka, ma. Manong nahiwi nung ba ni mo, ma? Mao manggini siya ang kuan basta magtiguang-tiguang kay kapin hewe gani mong baba. Listen man magtiguang ko. Ay, pwede man day ho. Pwede man day magtiguang bisag di hewe ng baba. Ay, nabitaw takay ko rin nag-ingon-ingon nung kuan ana. Pero do ay haragod pag change topic. Ingon ko ba nga wa na lain laki ni mo uyabon kun dili ka na ra si Paloy. Si Paloy na. Ayaw ko ignag na kay uyab dito sa Cagayan. O nga no, magingan naman din ka. Nga naman nga di makakatarog istorya. Say uyab, wala mo ko uyab, ma, oy. Taka naman ka, ma. Sure ka? Wala lagi, ma. Wala ko uyab dito, ma. Nakapaminor ba ko ganina sa gugmanggahak na mura na kay uyab? Samok ba, ma, oy? Wala ko uyab, ma, oy. Sumang taong kamay. Kung wala ko uyab, masultian ta ka. Ay, pagana, di ka pwede manguyab, oy. Nakasit na ni, kitang pamilya, si Paloy gud ang para ni mo. Naon sa man ka, paghilom diya, di ka mag-uyab, basi na kay uyab sa Cagayan. Sa may uyab mo, oy? Wako uyab mo, oy? Wala mo, oy. Wala. Ako dito, focus sa akong trabaho. Di ko namang uyab-uyab. Kaya kung ako uyab man, di nagsabat ako sa imo, ha? Amo galing. Munang niing ko nga, dili po pwede yung anak kay uyab. Kay si Paloy na yun. Di na ka pwede manguyab. Kasabot yung ka na, nga okay na bertong pamilya. Basig, na kay uyab sa Cagayan. Ma, kabalik-balik lang yung ka, ma ba? Araw maabot lang yung kag 9:30, ma ba? Wala siya kay mo naan nga script siguro man, no? Kaya nga mang imong balik-balikon man na, ma. Wala ko uyab sa Cagayan, ma. Focus ko sa akong work. Kaya kung na pa ko uyab, sultihan ta ka. Oy, di na pwede nga na kay uyab. Di na pwede. Kapalo ba yung ka nga si Paloy gud ang atoa? O si Paloy ang dapat yun. Kaya okay na ta sa pamilya. Ikaw, ha? Basig na kay uyab sa Cagayan. Ma, kasamok ba? Balik-balik ba? Inagwala lagi ko'y uyab. Ging nanta ka nga focus ko sa akong trabaho. Kapoy kay bagi kan pa ko biyahe. Tako naman kaya ko'y uyab. Sultian ta ka. Ay, ang ako lang nga masiguro lang. Kaya di pwede nga na kay uyab. Kailangan mang yun nga si Paloy na yun. Sana'y final. Basig na kay uyab sa Cagayan. Ambot ni mamaay, samo kayo ka ba?
Kailangan na ito na ibalik-balik kay 9:24 pa. Kailangan ta mahuman sa 9:30. Ay, sabi no, daday. Sige na. Istorya to dito si Paloy. Ay, ayaw na mo pagkonkon di ha. Sa nagit ang perminti. Sa nagyon o wa na ilain. Kadyo daday. Basi nakay uyab sa Cagayan. Nalipay yung ko nga nakauli ka. Oy, Ginoo ko. Pila naman ko katuig na katong Cagayan. Oy, hantong karon pagaw lang yapon ka. Wa may lain tingog mo na lang kinatong buhaton. Giinit na nako di ang sabaw. Kay kabalo ko paborito ni mo na. Oy, Ginoo ko ano man unsa man nga klase oy. Unsa di ka so tinuod jud ka na nakadiri sa balay nagpuyo di ay? Oo. May nalang makatabang ko sa imong mama. Unya. Okay kayo. Nakasiyabot min sa imong mama. Talakita po na ako nga buotan imong mama. Unya, dayon. Mo galing nga murag nakagusto na ko sa imong mama. Unsa? Wala. Joke lang. Ikaw ba di kita ka majukan? Kablo ka, Paloy. Kanang kablo ka, Paloy, nga sa una pa murag di ba nagkamala na ba yan niya nga atong relasyon? O siya nagkamala? Ni sukalwa ko nagkamala. Kanya akong relasyon grabe kayo ni Perty kayo. Hantod every now and then. My love is burning hot. You know, I really love you. Ako nag-sacrifice ang tanan. Kabalubya kaginanan ako si mamag si papa. Nga magpakasalta sa napulo kasimbahan. Magpa-catering talaylay nga catering services. Ug ang pinakakuyaw sa tanan para bibo bahalag na chismis nga mahal kay na siya nga host. Gikuha ginako si Bernie bitok-bitok para mag-host lang yun. Bahalag dagay nagstorya nga mahal kay siya pero ako ginaagwan tahon. Ug dili po ko mohangyo kay narabay chismis nga kung hangyo na iyang talenti. Medyo pangit daw ang pamuyo sa kinasal. Muna di ko mohangyo na, di ko mohangyo. Kajut lang. Usay kasal niya itong pasabot. Ngano niabot naman ta sa mga kasalan ni nga istorya? Kaya nga no, asa pamdani mo panulong, kundi lang atong panaguban. Alo, naunsa naman oy. Dili ni pwede, oy, dili pwede. Sultira ko sa tinoon, Ana. Ngano day, wa nagiday kay gugman ako. Nawala nagiday ang gugman ni mo nako. O sa lugar niya ako mga gibuhat rin nga mga sakripisyo. O sa lugar. Ha? Pasayloag yun ko. Pero tungkol manggod sa kabalo ka, buutan ka lalaki, okay ka nga lalaki. Pero ambot ba, oy? I love you so much. I really do. Please, ayaw ko bulagi. Buhaton ako tanan. I'll make you like a princess. All you want to do is nara ka sa balay. Mag-Netflix ra ka. Tingala bitaw ko nimo nganong kailangan pa magtrabaho. Dagan may mga businesses. Dagan may mga kupras diya. Dagan kami pambuhaton diya. Pero di ba ayaw na. I love you. I love you. Samok ba niyo eh? I'm willing to wait. Ug tana karong gabi una. Matagang ko ni mog chance kay murag bugat na kikayo. Usay pasabot ni Money. Oh my God. Nakaduong na po nga tingog. Basta yung nga tingog, binastos na po ni ba? Tana masabtan ni mo.
Tana, masabtan ni mo nga bugat na kayo ni. Medyo dako na po kay kong nagasto aning balaya. Ug dili pwede. Nga dili ko makachok-chak chenes. Kabalo ka. Tagaan ko ni mo dapat og chance. Bora masag di na to ni gabuhaton sa una pa. Paloy. Ana. Paloy. Ana. Gusto na ko dali-dalion lang niya. Paloy. Aw, ako maday si Paloy. Paloy. Sige na, magkarate na ta. Dugay-dugay na ba kuha ka karate, oy. Magkarate na ta. Sige na, larga na. Paloy. Hubo, ana. Paloy, ganina ra gihubo. Mao ba? Ang akong panty ako nang giabay sa imong brief. Ay. Atrasi. Plastardia. Are you ready? Ready na ko. Plastardia. Paloy? Paloy? No, sa mga paloy, oy, doon na mga karoon, oy, wag mga ikuan, oy. Paloy? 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 Huy, paloy.
Ana. Oo. Ano sa man ka? Sukad bitaw nakauli ka gikan sa inyo sa iligan? Burag nausab ka. Nabugnaw ka. Burag feeling ako nabugnaw gyud ka. Bugnaw man gyud kinabeta sa ice plant nagtrabaho kagwanga ka. Oo, bugnaw pero kanay mong kuan ba pagtagad na ako ba? Pero nakita na ko na nagiging kausaban ba? Wala man. Kabalo ka? Excited ba ako para karong Sabado? Duha na beta ka bulan? Mao ba? Grabe lain na eh. Nalimtan lugar ni mo atong Mansari? Mag 2 months na dito di ay? Oo. Mag 2 months na. Tapos di ba nagsahad ka sa ako nga sa atong 2 months imo nang ipabungkag ang imong tinapok? Nag-ingon ko, ana? Oh, grabe ba? Matagabi ba ya? Di ba yung ka magpatandog na ako? Nagsaday ko? Oh, grabe ba? Oy, pagilom di oy. Nagdinugdukay biya ka ha, katong before ko ni Hawa sa iligan ha? Day na nakakuan ko. Talawa ka. Yung kong lipat-lipaton ha. Di akong pasabot ba nang gusto ko makaduaan. Bahala na diya, oy. Basta, sunod bulan ba ya? Sige, way problema. Sunod bulan naman diya eh. Sunod bulan. Gusto mo, karoon ng weekend na lang. Bahala na, basta kay lagi may tabo. Sige. So, man ka, di ko kasabot niyo ba? Mura kag, malagyo ka, So, ba, may problema dito sa iligan? Wala man. Ang tinood ba? Wala lagi, samok. Hoy, Day. Nasa ba ka, Day? Hoy, naunsa ka, Day ba? Buntag pa sa'yo, ha? Oh my God. Muna akong kasagarga kita sa mga teleserye. Basta buntag sa'yo, tapos magsuka. Oh my God. Day, gikan ka nagbalsa, Day? Gidagat ka, Day? Dilito ako si Bernie to ang gidagat. Day, look at this, oh. Saan na, Day? Morning pregnancy test? 25 ka kalit? Kadagan ba'y kalit, ani, Day? 25 ka buok? Duha naman guna sa muka ni mo, oy. Tara mo, Day. Hala? Oo, nasyak ka. Saman. Kanon, Day? Duha ka kalit, Day. Mau galing, duha ka kalit. Day, usay pasabutan ni, Day. Ay, sa muka ni maka-board meet nagbugukon, oy. Bupay bakang, hugaw pagtuhod, bugukon pa, ta mag-expect ka na makagusto ni mo. Grabe po kay Kaday Manuti, Day. Makasakit kag feelings, Day. Meaning ba, boros ko, boros? Unsa?
Di, congratulations, Day! Buras ka, Day! Amahan na si Kadong! Lagi, Day, oy? Oh, Day, congrats! Pero na'y problema man, Doy. Di ko man ko sure, ani, Day. O siya pasabot ni mo, di ko sure. Day, di ba na kayo, ay pagsaba ni Day, ha? Ay pagsaba, ha? Dili ko magsaba. Di ba na kayo ko sa imong anak ko'y uyab sa iligan? Oo, katoy mong giway mong gibulagan pag anini mo din, ang tinuod, Day. Wa gyud mi nagbulag, Day. Ha? Pag sure dia ba? Lagi! Dito sa balay nagpuyo. So pag uli na ko rin nakita mi, Day. Taningon man siya nga bugat na kayo. Day, napultang yun ko, Day. Ha? Oo, tapos, pero katong the day before mi nagkita, katong ni ani diri si Kadong, kato bang saba kayo kung katri ba, kato ba? Napultang po ko ni Kadong? Ha? O di ba, pultang. Nagsunod ra, Day. Ang pangutan na, Day. Kinsang amahan ani karon, Day? Mao na ni karon, Tita B. In the place to be, gwapa ko dili gwata ko, B. Naburos ko. Unsaon ako ni pagkabalo. Kisa may amahan ani ron. Ikaduha, sila duha wa kabalo nga naday ko yung mga uyab. So karon ko kabalo. Bara gusto na ko magbigti. Wow. Nagpatira ka bisag asa, karon gusto rin ka magbigti pag sure dia, ha. Pag sure. O bitaw na, mapatabang ko tanaw sa ama ni Yoy, perti manggigay ni Yoy. Dahil salamat kay Ana. Oy, mga tago, tag 500 nga, kuhan, pampatubil, ha, tag 500 nga pampatubil. But before that, aniya na, para mga tagtaog 5 ka winners ka tag 100 nga Gcash. Ayan na ang atong second word of the day. Usa ni siya ka dulaan pambata. Pwede sa babae, pwede sa lalaki, Bisaya word ni siya. O kani siya pwede dulaon uban ang inyong mga mamagpapa. Actually inyong papa ani mo'y kuan. Pero wa pa naka-experience akong mga anak ani. Alright? Ayan. Ang English word niya ani kay nagsugod sa letter K. Yan, kabaro na mo, ha? So, ang atong next word ay, ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Tadaan! Tabano! Tabanog ang atong correct nga answer on. Oy, mosunod na tag 500 pesos nga GC. Oy, ito na. Ito na po ang atong 5 ka mga winners sa tag 100 nga Gcash. Sa matagbasan to ba gigampo mo kami. Ito na. Congratulations kay Cheche, Sarah Shell, Angel Bonita Toledo, Maris, o si Maylin Humami. Congratulations! Ito na,
Mga tagtaog tag 500 pesos nga Blue Energy nga pampatubil. O, kinsa pa ba yung muhatag sa inyo? 500 ha? 500 nga pampatubil. Simple na kayong buhaton. Simple na kayong buhaton. Kinsa ang pangalan sa uyab ni Ana sa Iligan City? O, ito ba? Tapos inyong cellphone number kay tawagan ako. Dali. Kay magkuha din may random na mga numbers. Kinsay pangalan sa uyab ni Ana nga nasa Iligan. Ang nasa Cagayan, si Kadong. Kinsa ang nasa Iligan? Ano say pangalan siyang uyab? O sige, itubag. Tapos ang number ninyo. Tapos tawagan din ako karon para makadaog mo og tag 500 pesos nga pampatubil. But before that, syempre, ato nang bunuton karon ang atong 10,000 pesos nga winner, electronic raffle draw, o syempre magpatabang tani kay kauban nato ang mga taga DTI, taga DTI kauban nato. Alright, o syempre atong mga kauban sa Blue Energy, ato nang bunuton ang 10,000. Alright, teka muna mga taga DTI. Ayun na Hello? Anybody home? Teka muna. Asa naman eh? Blue Energy. And then together with me, our... Jalan. Op, yeah. Michelle Salgado. Jalan. Asa na ba sila? Ayun. May gabi sa tanan. May gabi sa tanan, sir. Yes, may gabi, sir. Alright. So, karon ma'am, Ma'am Michelle. Anong wako igakadungganan eh? Ato Wait. i-draw ang ato ang ika-8th nga. Brad, kadyo lang brad. Para wako igakadunggan niyo brad. Kadyo lang brad. Kadyo lang brad. Na. Otro. Right, mayang gabi. Yan. And mayang gabi sa tanan. By the way, ako si Denmark Mendez from Blue Energy. And then together with me, our DTI representative, Ma'am Michelle Salgados. Ma'am, mayang gabi. May gabi sa tanan. May gabi sa tanan, sir. Yes, may gabi, sir. Alright. So, karon ma'am, Ma'am Michelle and Sir Bern, ato i-draw ang ato ang ika-8th nga winner sa ato ang electronic raffle draw. So, let's start na. Yes, sir. Please. Ayun, no? So, our 8th weekly electronic raffle draw winner goes to... Ayan na. Yan. Ito, sample muna Congratulations to tayo. Mark Anthony A. Daigdigan from Ipunan Station with the last yan? 5-digit card number 15929. Alright, congratulations to Mark Yan na Anthony pala. A. Congratulations, Daigdigan Mark Anthony from Ipunan Daigdigan. Station. Alright. Alright, thank you so much, Sir Bern. Yun, And Mark thank you so Anthony, much, Ma'am congratulations. Sagutan ka na karong gabi. Thank you so much, Sir Bern. Thank you. Bye-bye. Thank you, ma'am. Yun, congratulations. You're welcome. Thank you, Alright. then. Sa Thank atong you, Sir winner, Bernie. congratulations. Dagan salamat nyo dia, brother. Alright, congratulations. Grabe. Ano lang pala yun? Teka muna. Ako sa ito ipagawas utro tong ano ba? Ang katong winner. Ayan, no? Ayun, no? Mark Anthony Daigdigan. Burag blur na akong pananaw, Mark Anthony Daigdigan. Congratulations sa branch sa Ipunan. Siya'y nakadaog sa atong 10,000 pesos! Very good! Congratulations!
Congratulations. 10,000 pesos. Alright, ito na. Again, ang atong question for today. Ano nga yung question natin? Kinsa ang pangalan sa boyfriend? Kinsa ang pangalan sa boyfriend? Okay, isulat ang pangalan tapos number dayon. Dali. Alright, sa ito imong one phone. Ayan na yan. Sige, try natin. I-try na to, be. Manawag ta sa kuan, be. Atong i-try kung tama ba yung answer, ani. Ayan. Atong tawagan na number. Tanaw na to, kinsa ang winner. Ayan na. Kuang cover. Adyo lang. Ano. Ato sa ikuan na to, ipansa tog tarong ang ano. Adyo lang. Hello? Hello, Tita B. Ay langga, kinsa ni? Si Candy Ormeliana. Candy Ormeliana. Saan gina pagkakuan mo? Ikaw ba nakasunod yun sa pagsugod sa atong drama? Ay, Sunod kayo. Kinsa ang pangalan sa iyang uyab sa Cagayan de Oro, si Kadong. Ang pangutana, kinsa ang pangalan sa uyab niya sa Iligan? Si Paloy. Si Paloy is correct! Congratulations! Pero eto muna, para to, kasi ibalin sana ako ni Warby para mas kusog. Okay, wait. Langga, Tita B. kailangan sa ka musinggit og blue energy. Kailangan musulod sa 5 seconds para taga 500. Larga? Sige, go. Na blue energy, 5 seconds ha. Ama ka na nanawag tood. Sa Makasandig. Very good. Usa may pinakadool nga blue energy sa Makasandig, eh? Sa Indahag. Tama. Very good. Grabe, mas tira ni mo. Kamulo gina ka. Okay, sige. Raffle ticket. Ano mo nung ganahan dia? Okay, ready? Blue energy in 5 seconds. Ready? 5, 4, 3, go! Blue Energy. Grabe, 19 seconds! Grabe, palakpakan! Wait, i-fix na ako na. Pandamay ni kalakihan eh. Congratulations lang ga. Thank you very much. Thank you. Candy Ormeliada. Okay, na kay 500 nga pang gasolina. Congratulations. Thank you lang ga. Thank you. Salamat. Alright. Okay, next. Next number na to nga tawagan. Sa maning anong ga-cricket na may nun niya kung kuanon. Nahimon magugmanggiya ha. Isa pa. Congratulations again sa atong winner sa 10,000 pesos. Napay isa ka number, be. Ayan na. Para makadawag o pang load o pang gasolina nga 500 pesos. Hello? Hello? Hello. Hi. Uy, langga. Agay, nawala. Pandamay. Okay, last chance. Nalubat siguro. Ano? Hello, Langga! Hello. Langga! Yes, hello.
Oy! Asa man si Limio Amore? Amore ba ni? Ikaw ni si pangalan ni mo lang ka? Ako, Maymay. Akong pangalan. Kuya Bern. Salamat Ah. sa tawagan. Oh. O sorry kaning Amore, ikaw ni Amore? Kuan, alias ra na ako na siya Kuya Alias. So ang tinod nimo nga pangalan kay Maydi. Maydi? Yes, Kuya Bern. Apelido Maydi Ayata. Daayata. Ikaw bitaw ga alias mo sa mga Facebook ha. Munang lisod kay mo pangitaon. Unsa man ni minyo o dalaga? Single mama. Ay single mom. Minito sila mion day ni di ay. Ay, sakadabong ka. O langga. Nakadungog ka sa gong manggiak. Sugod hantod katapusan. Gikan gyud kaayo sa sinugdanan. Very good. Grabe na gyud. Dagan kay Ludo. Ang pangutana ni Ron, ama ka napit nanawag lang ka. Nako diri sa Zone 1 Upper Balolang dool sa SM Uptown. Ay, nara ka doon sa SM Uptown. O, sige. So, kung ang Blue Energy diri at Bangsa. Very good. Kung si Kadong ang iyang uyab sa Cagayan de Oro, kinsa ang iyang uyab sa Iligan? Si Paloy. Si Paloy! Very good! Ang pangutana, kinsa kay amahan na to, si Kadong o si Paloy? Murag si Kadong gyud kinakalima ginapuso. Ano din na, paunanay din na. Dili na, kung nakauna lugar o isa kadlaw ang isa, so sa iyahan na lugar to, ana? Okay, murag instant gyud kayo sa diri sa Cagayan de Oro mo siyan na uyab. Nakaliman. Lakaw niya, nakalima gyud kayo sa karaw. Grabe. Kabalo magyug ka nga lima karon, si Mugyong gihinumduman ha. Grabe kayo. Yeah, single mom. Asa naman dito yung ano na single mom, makaasa naman dito ang amahan na day. To siyempre. Na, giuli on sa laing balay. Daw be, sa mga bugnaw nga kagabinon. Bukot na lang kung habol ani, wala ko'y choice. Alright, yan na. Taga pampatubil, pero kailangan sa kamusingit o Blue Energy in 5 seconds ha. Okay. Ready? In 1, 2, 3, go! Blue Energy! Mailan gini mga medyo dugay na gyud ba kay 8 seconds ra. Kano sa ang last nga panagtagbo sa duha ka bunguton lang ga. Dugay na o basin na on call. Basin na on call. Bandara taglima ka lang. Ayan. Wala day kay on call day. Wala oy sumba. Ay wala day on call. Pero ready pagyapon nga ma-fall in love. Kung na ay maabot. Pila edad si mong anak lang ga? Taon ka tuig. Upat pa katuig? Isa ra nakabuok. Isa ra pud ka buok. Kaya lang pud isa ra. Base niya pag mag-sorry niya to, mo na to diha, mamanguran niya. Uy, no po, ayaw lang sa gate. So, di na- Marisod pa kayo. So di nagyug ka, di nagyod. Ayaw lang sa... Ganga, thank you very much ha. Salamat sa pag-follow. Salamat. Congratulations. Nay mo PM na din sa imo ha. Salamat. Thank you. Okay, thank you. Ayan, congratulations sa atong winner sa atong Doha ka 500 GC. Thank you very much. And again, congratulations sa atong winner kaganina sa another 10,000. Congratulations. Ay, alas 2 minutos lang pa kung baging alas 10. Daghang salamat sa inyong pagsunod. Thank you very much. So, ang atong panghatag matag simana, matag Lunes na kini ha. Daghang salamat again sa Blue Energy Drive to 1 million level up. Gas up and be the next millionaire. So again, kung wala pa mo'y rewards card, ato na mo sa tanan mga Blue Energy Station, mag-register na sa ilang rewards card o kung in kaso na lang may rewards card, kung magpatubil mo, ipakita ninyo na yung mga rewards card ha, para na mo'y raffle ticket ha, para na mo'y chance makadaog matag simana og 10,000
pesos. Sunod semana 10,000 na po. Sunod semana 10,000. O daghan pang ubang mga freebies nga gipanghatag sa Blue Energy, ibang klase. Busa kamo tanan switch to Blue na. Kung magpatubil mo Blue Energy na. See you next time. See you next week. Para sa lang edisyon na po sa ato ang Tita B sa FB Live. Laugh, watch, and win. O see you next week para sa lahat na po natong electronic raffle draw para makadaw na po mo og 10,000 pesos. Say hi to my little girl. Hi. Follow her sa iyang TikTok. Iyang TikTok is Cookie. Ito to? Cookie Cute 2021. Cookie Cute 2021. Ka-cute sa kong bata. Pag-follow do sa iyang TikTok. Thank you guys. I love you all. Ingat mo tanan. See you. Bye!